Ato na pong tirada karon mga idol, magtinulat tag isda, sinabaw ba? Kana sabaw-sabaw ba? Suko ka? Ay lang mo katingala ha, kada luto na ko nagyoy talong. Ano magyud na gadahan magutag talong. Pero ang tagiya ng talong akong gipalitan ba naguol siya sa iyang talong-talong kay pirte na daw lunaya. Ambot on sa solusyon daw ana nangutana siya sa kuha. Pero ako siyang gitubag giingnan lang nako siya ay lang kaguol ana tay nga lunay na imong talong-talong tay. Imo lang ang yon sinanay nga imo iyan ang patiunan sa iyang lusong-lusong pud ba nga basa-basa na. Ana ray diskarte ana tay ha. O na kada baligyan itatay sa iyang talong muhapit gini diri sa moa kay papaliton gyud ko niya kay naanad naman siya kay kitambagan maguna ko siya og maayo nga diskarte unsay solusyon sa iyang talong ba nga lunay na. Kunya di na ta magisgutan na kaya atong gisgutan diri magluto-luto raman ta. Niabot naman ta na nga istorya, di na ta magistorya ni ana kay basig masukan na pud ta ba. Suko ka. Mo nang ako magluto, di ko gusto nga kanang dugay-dugay pa mo nang diha gi-direct na nako diha og kanang lunod ang isda ba. Nya gitimplahan nako nagisa ka pudyot diha nga asin. Kinahadlok naman ko nga parat-parat na ba. Kay basig hadlok ko yuti ayo na ta. Unya pagka man itong timplada diha, ato nang gikuha tong sibuyas dahon ba kay ato man ang isagulan diha, papahumot man na siya. Onya pagkahuman diha ato dai na siyang takluban diha kay nakalimot man ta ukayon pa man din siya pagkahuman dai na to ukay diha ato dai nang tilawan siya kung okay na ba bidaw mao na sekreto sa mga timplada naskuko ba okay na mangaon na ta onya salamat sa pagtanaw bye bye.